Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Usa sa gihimong argumento sa atong kaatbang sa debate niadtong niatubang ta diin ang atong kaatbang mao ang usa ka pastor sa kinuhuan nga SDA Seventh Day Adventist. Usa sa mga argumento nga gigamit sa atong kaatbang sa pagbarug ni anang igpapahulay nga Sabado nga kung ano nga ang Sabado kuno kung ikapito ka adlaw sa semana nga mao gayod ang adlaw igpapahulay, usa sa gigamit nga argumento nga tungod kay kanang adlaw Domingo usa kana ka kanang pag-usob o kumbaga sa Ingles pa pag-twist nga giusob kuno sa Katoliko nga imbis Sabado ikapito ka adlaw sa semana giusob o gibalhin ngadtos Domingo nga walay kalabtanan ang Dios buti pasabot ang tinuhuang Katoliko mo igausob ana na bagyupit sa ni antong 336 AD. Diba nasugdan sa atong Ginoong Hesukristo ang iyang kapunungan kun iglesia ni antong mang unang siglo kun first century in kanang takdo gyud nga tuig 33 AD. 33 Anno Domini 33 AD, nga ang igpapahulay Sabado yun na panahon pas mga apostol ang atong Ginoong Hesukristo o nabatasan niya nga musulod kayod sa adlong sinagugas mga Hudeo adlong Sabado igpapahulay sa mga Hudeo nabatasan na nasa Lucas 4:16 niya kanang Domingo nga igpapahulay sa mga Katoliko nahimo na tungod kay gibalhin sa Katoliko ni adtong Council of Laodicea. Ang Council of Laodicea ni adtong 336. So buti pa sabot before so wala pa ang 336 klaro gyud nga ang mga apostol kun mga Kristiyanos ang igpapahulay nga gibandayan kana yung ikapitong adlaw semana nga maong Sabado. Gani si Pablo nagbantay gyud ng Sabado nga igpapahulay sa mapananglit sa buhat 17:1 nga 2-2 nga adlong igpapahulay gana nga Sabado diin si San Pablo misulod sa sinagoga nga nagsangyaw sa pulong sa Diyos. Usab sa buhat 18:4 nga nagsugod ka ng igpapahulay nga Domingo ni adtong 336 ang libro ang referensya nga gigamit ana no? No sa atong kaatbang mao ang Converts Catechism o Catholic Doctrine. Itong usbon, Converts Catechism of Catholic Doctrine, ato ni siyang basahon. Giingon din hi sumaong libro, Converts Catechism of Catholic Doctrine,
which is the Sabbath day. Saturday is the Sabbath day. Why do we observe Sunday instead of Saturday? We observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church, in the Council of Laodicea, AD 336, transferred the solemnity from Saturday to Sunday. So, mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw, mga ginikanan, ato yung tinahod o mga sukik yung kaing tigpaminaw sa mong tulumanon, labi na sa atong mga igsuon karon nga mga Seventh-day Adventist nga naminaw, muingon ko kaninyo, udto naman, diri sa atua, no? Diri sa dipolog, maing udto kaninyo. O hinaot nga inyong paminawon kining atong katinawan, kining atong mga huna-huna, ugunsay atong tubag ni ana. Kay kun ang maong akusasyon, kung ang maong argumento, ang maong pahayag, wala tay ikatubag, so na may panultihon nga magtuo gayod ang kadagahanan, nga husto gayod ang maong pahayag. Nga ni adtong Concilius Catholico, Council of Laodicea, AD 336. Transferred the solemnity from Saturday to Sunday. Sa ato pa, kay ni adto man lamang 336 sa Council of Laodicea na transferred o nabalhin, buot ipasabot nga ang igpapahulay gyud Sabado gyud. Giusub lang, gitransfer lang, gibalhin lang sa Katoliko ni adtong 336. So unsa may tubag niini nato? Nga mga Katoliko. Okay, unang-una, kini ba ang mga konsilyo sa atong simbahan Katoliko? Dili biya ni ingon nga unbiblical o mingunta dili biblikanhon. Kaya basin mo ingon ta ba nga, gama ramon na sa Katoliko. Wala man ay biblical kanabang basihanan o biblical basis. So di kita mutuuan ng mga konsilyo-konsilyo sa Katoliko sama ng Council of Hippo, Council of Carthage, Council of Ephesus, Council of Trent, Vatican Council. Kana pa lang ko, no, kung hisgutan na ito ng mga council, gama-gama rana nga kahugpungan sa Katoliko nga wala na siya biblical basis. Unahon sana na ito. Kung kana gali mo ay naasa atong huna-huna, atong korehi anak kay ang unang konsilyo, usap rin ng konsilyo, kanang konsilyo gali, hugpong na, wala na siya adik kay mura maugid meeting tigom sa mga kadaguan sa iglesia o sa simbahan, magtigom unsa may tumong aron hisgutan, unsa may mga gikasungian, unsa may mga problema sulod sa iglesia o sa simbahan, hisgutan diha sa maong tigom. O wala ba na sa Biblia? Naa na sa Biblia. Ang unang konsilyo sa iglesyang gitukod ni Kristo, nahitabo gyud ni adtong unang siglo. Asa man na nahitabo? Naa sa Biblia ug kanus-ana? Well, okay, mo ana ko nang giingon ninyo. Ni adtong unang siglo ug asa man na mabasa sa Biblia nga makita na do na? Kina gitawag na to nag Council of Jerusalem. Ang konsilyo sa Jerusalem. Kay kung atong tanaw ng history sa mga konsilyong Katoliko, ang unang yung gihisgutan nga konsilyo, kadto yung the Council of Jerusalem. Asa man na mabasa? Naa sa Kapitulo 15, no? Sa mga buhat, kung Acts of the Apostles. So, kung ako masayop. Acts chapter 15. Nagkatigom ang mga kadaguan sa iglesia, kung sa may ilang gibuhat, ilang gituki
ang usak ka bangi ba? O kana mo man ay konsilyo. Ilang gituki ang maong bangi? Unsa may bangi? Unsa may gikagubta nila ato? Kay naamanggoy mga Hudeyo nga na-converters pa Kristiyanos nga muingon nga kinahanglan ang magpasakop sa iglesia magpatuli gyud. Kay mo naman ay naandan, mo naman ay nabatasan. So kung di ka magpatuli, isipon kang sad-an. Oh, unya kay kung nahinumdum ta sa gisulti ni Pablo sa mapananglit sa Colossas 2:14 ngadto sa 17, gahisgot man siyag mga kalagdaan nga kabatok nga iyang gisgutan kato mga sinulat nga wala mahiapil sa divine law kung napulo kasugo nga matod pa niya landong lang to. Matod pa niya sa Colossas 2:14-16 nga shadow lang, landong lang to. Nga ginahanglan kita ko ng mga Kristohanon diri na ta magunahon na musentro sa lawas ni Kristo. Dili na ni adtong mga kalagdaan nila sa una nga walay labot ni adtong divine law kung napulo kasugo. Kaysa ako nalaging gingon ninyo, lahi ng divine law kung napulo kasugo, lahi po itong mga tulumanon skalanon, katong mga sirimonya law. Mauna nga, kung Kristiyano ta, dili na ta obligado yan ang mga sirimonya law kanang tulumanon mahitungod sa kalanon. Muna dito nga baling dibati ato, no? Basahara ko ninyo ng Buhat Kapitulo 15. Baling dibati o humans lantugi mi bungat daig mga bulong. Tindog da yon si kinsa man to. Itong giila na itong unang Santo Papa, si Pedro. Pagtingog niya, da yon gidasunan po ang yang tingog ni Obispo Santiago o St. James nga dito, hunong ang dibate, hilom sila tanan. Og na klaro man na sa kasaysayan nga nahusay na gumikan ni adtong ilang konsilyo sa Jerusalem o tapot na gina kusog kanang gitawag na tuglig o nagyong baruganan sa mga Kristohanon nga dili na obligado ang mga Kristiyano magpatuli kung magpasakop sa iglesia. Pero, di naman yun na ito na kanabang mapapas sa kasaysayan nga katong labi na katong wala patong konsilyo sa Jerusalem na yung mga Kristiyanong nagpatuli kay halok man sila kay muna kung nabatasan nila nga apil na sa ilang mga kalagdaan ng magpatuli. Munang naagyo'y nagpatuli ng mga Hudeyo nga nahimong Kristiyano. Pero sa council sa Jerusalem, giklaro dito sa mong konsilyo nga dili na obligado ang mga Kristiyano pagsunod ni adtong mga kalagdaan nila ni adto sa Old Covenant. Katong gitawag na itong Mosaic Covenant. Okay, kung may yung gitag mga covenant, dili man kay usarang covenante. O sa general yun, Old Covenant raman nag-New Covenant. Pero kung ato pong i-classify ng Old Covenant, dili wiya po managsama, panalitan. Katong covenant ni katong mga una pagyod, ni nila ni Abraham. Kisa pa ito kayo, mga patriarchal. Lahi biya ang ilang covenant katong itandi sa Mosaic Covenant. Okay, kanang ipapahulay kayo na, giklaro na litra por litra pagparayag, diha naman sa panahon ni Moses. Diba? Before, wala manggali isgutin ng tuli before sa Mosaic Covenant. Yeah, daghan mang nga ingnon talang ng santos ato. Nga wala isgutin nga kung nagsunod ba sila anang igpapahulay gani. Kay diha naman napadayag ng igpapahulay panahon ni Moses. So gani, kana mahuna-huna na to. Nga bisan gali sa Old Testament, ang katauhan sa Diyos, dili tanan obligado anang kinangunsa pa ng mga kubinandya, samaan ng tuli. No, mga igsuon. So, kana, no, atong bantayan kana, no, mga igsuon, nga, kanang konsilyo, biblical na, ipadayon lang gyapon na sa Simbahang Katoliko, kay naamanggoy mga sakop nga magsupak-supak.
kinahanglan istoryahan, mag-meeting, bisan manggali atong mga kapunungan ron, no? Atong mga kapunungan na agad mga organisasyon na agali mga bikil-bikil. Husayon gina. Kay kung mahigugmaon tas kalinaw, mangita man yung tagpaaging masulbad niya. Wa may laing mahuna-huna ang sulbad. Eh, meeting tabi, tigom ta. Atong hisgutan ng atong mga diferensya. Oh, mabitaw ang kinahanglan nga naagi labaw, naagi leader. Kay kung magdebate na dayon dili na gyud magkasinabot, kinahanglan na agay usang mutindog ngang yang tingog mo agay final. Parehas po na sa atong balaod sa Pilipinas nga natay mga kurte. E niya dili mo kontento sa mga resulta sa itong mga regional trial courts, sa manang mga lower courts. E di mo kontento. Pero naagay katapusan nga mutingog mo na gitawag na itong Supreme Court ngang yang tingog mo ito'y final. No, irrevocable. Mao na mga iksuon. Mao po na nga niadtong debate nila sa Council of Jerusalem, gikinahanglan yun dito ang posisyon ni San Pedro. Kaya kung wala tong katungdanan ni Pedro nga tinugyanan sa mga yawis gingherian sa langit, but pasabot, tugyanan kay kagyawi sa gingherian sa Dios, but pasabot gihimo kang executive minister o prime minister. Labi na kung basahon na ito ang Isaias Kapitulo 22, Versikulo 20 hangtod 23. Usbo na ito ang sitas, Isaias 22, 20 hangtod 23. Nga kanang tinugyanan sa Yahweh, taugon ka ni Ana o kanang titulo sa Amahan. Nana, kanang nasa Isaias, no? 22, 20 hangtod 23, nga ang tinugyanan sa Yahweh, taugon o Papa o Father. Basahara ko ninyo, na inyong Biblia. Isa ambot nga no ning sa mga kining mga tinuhuan ron, mga pundok-pundok sa tinuhuan nga siging gabasa sa Biblia pero di magyo nila na i-appeal og panudlo. O kanabang sa Isaias 22 20 at 23 mo nang makapangutana ba ko kung honest ba gyud sila, matinud-anon ba gyud sila aning pagpanudlo sa Biblia. Kay nagtuo ko nga ilang gisailuan kay naay mga parte sa Biblia nga wala nila itudlo. Una, kanang sa Isaias 22, 20 at 23. No, nga, importante kayo ni, kay katung katungdanan ni Pedro, katung pagtingog yun ni Pedro, then gidasunan ni, by the way, nga nung gidasunan pa man itong yung istorya ni Pedro, ni itong debate, nga nung gidasunan pa man ni Santiago, nga, ang labaw man kaha, o Prime Minister si Pedro kay siya magitugyanan sa mga yawi, ano mamang napamanto ni tingog pamanto. Oh, si Santiago o timanan biya na to nga ang tingog ni Santiago wala biya niya gisupak tong istorya ni Pedro. Oh, wala niya gisupak but pasabot iyang gidasunan niya gani mo ingon pa ng ubang mga dili katoliko nga mga dibatista mingon sila nga kung atong analyzon to kung ang mas labaw dito si Santiago kaysa may katapusang misulti. No, dili yung unana. Pag bungat ni Pedro, dayon, tingog si Obispo Ignacio, iya, gidasunan lang niya. Nga naman, kaysa may Obispo dito atong dapita. Sumaw na, ganamang gunay ka ng gitawag o bisag sa atong panahon rin, nga, ang atong Santo Papa mo, anak gali sa laing dapit. Okay na, mo respeto po siya sa kinsay Obispo anang dapita. Mutingog hapon. Pero kinanglan nga mag-usa gyud sila. Niya, nga naman tong importante man tong hukom, katong tingog ni, pura bagyo kanabang kanagaling na agali kaso diya sa Supreme Court, nga mga justices, mahimong magdebate diya, sa mga pasangat ka kaso. No, dayon, ang katapusang mutingog ala, nga final na dayon, umansa maunsa na ilang proseso diha, ang Chief Justice. Iyon na napod, gatong konsilyo sa Jerusalem, debate ng mga, unsa ng mga tinunan diya, dayon ang katapusan yun nga mutingog, ngang yung tingog mo, if kanag yung tuhuan yun, ilhon yun nga final, o ang kanang executive minister, o prime minister. Mo man na, nganong nasiguro na ito, nga prime minister si Pedro, o executive minister, maulagi, basahan ng Isaias, 22, 20 at 23. Before Diana, basahasan ng Mateo 16, 18 o 19.
nga saging harian ni Kristo, saging harian ni Kristo kun iglesia nga gitukod ni Kristo ang iyang gitugyanan sa key sa Yahweh, mao si Pedro. Amo man na atong gibasihan nga sa Isaiah 22:20-23, tugyanan gali ka og Yahweh, tugyanan kag Yahweh, tawagon ka og Amahan, Father. Basahan ninyo mga igsoon. Oh, mao na nga kung ikaw di ay himuong labaw o prime minister, tagaan kag titulo sa labaw pod kisa may kinalabuan sa tanan, di ba ang Diyos? Kanang titulo sa Diyos nga Amahan ipagamit na nimo. Muna, diya, basahan ninyo Isaiah 22:20-23 nga ang tugyanan gaya, tugyanan gali sa Yahweh, himuon kag kanang gituwag na tug prime minister o sa laing termino ana executive minister, no? Ngani makaingon ta nga ang una di ang prime minister o executive minister si Pedro, dili si Felix Manalo, dili si kining Eddie Villanueva sa Jesus is Lord, dili pod si Apollo Kibuloy sa kanang sa nang ilang tinuhuan gituwag nas Dabaw gani, dili pod si Joseph Smith, dili pod si Charles Taze Russell sa Jehovah's Witness, dili pod si sa pana Ellen White sa atong mga igsoong Seventh-day Adventists, uguban pa, no? Kaya mga tao, mga igsuo na ito, nga gatukod-tukod o mga pundok, kani magkaingon ka, no? Mag-organize pa man sila kaugalingon nilang sikta nga kasaraman na nasugdi ni Kristo o natukod ni Kristo niya itong unang siglo. Nga nga itong buhaton ani, igaw na ito mo pasakop aning iyang nasugdan niya. Anus aman yung nasugdan niya itong 33 AD. Nyayar ba ning gisaaran nga dili maguba, dili malumpag sa ito pa magpadayon. Itong buhaton, igo na lang itong pasakop. Nabita na sa San Juan Kapitulo 10, versikulo 16, nga ingo na nga itong Ginoo nga, usar na may akong turil, usar na may akong pundok, usar na may akong samahan. Muna nga, gisugo niya yung mga tinunan nga magsangyaw para dadon po sila, meaning kabigon itong wala pa masakop ani, aron mahimo na lang yung usaka panon, ubus usaka magbalantay. Oh, si Kristo maning magbalantay. Pero ang pagka magbalantay ni Kristo, wala na niya gibuot nga walay iyang tugyanan, ana. Oh, dili man mawala ang iyang pagkalabawang magbalantay, pero kay dili man kun siya magdugay ni adto dinhi sa yuta, diri sa kalibutan, muna kung inigsakanan niya sa langit, balik niya dito asa sa gikan, mawad-an man dayog shepherd nga makita diri sa yuta. O bisan magpabilin ang iyang pagkalabaw, pagkalabawang magbalantay, pero ang usas sa trabaho sa magbalantay, kana mang yung magpakita, kanang mudumala ka nga naagyog ka diya sa ipon sa katawahan. Niya nagtuo ang Ginoo nga, uy, ang usan na ko kabuluhaton, di na na ko mahimo, kay mo adto man kustaas. Unsa man akong buluhaton, isip magbalantay, kanang mudumala, mangulo sa katawahan diri sa yuta. So, kanang buhat sa magbalantay nga mudumala, mupakaons pa nun, mangulo, di na mahimo sa Ginoo. Mo nang kanang klasihas trabaho sa so magbalantay, iyan ang gipiyal nga ito ni Pedro pagkaklaro, ana. Basahal ko ninyo mga iksoon, Mateo 16:18-19, nga gitugyanan nga sa mga yawis gingharian sa langit si Pedro. Anong si Pedro raman? Unya, gidasunan na katunag yung katugaling si Kristo na banhaw na yun nga taliabot na yun ang iyang pagsakas langit, iya yun ang gi-confirm na paligon na Pedro, kay musaka na ko sa langit. Well, nangutana rin ang itong ginong Jesus Kristus pangutana nga para na ko usaman to ka-confirmation sa iyang tahas sa pagka-prime minister, pagka-executive minister. Nga naman, itong giingnan siya nga kung tinood kang nahigugman ako, Pedro, at iba na ang akong mga nating karnero. Dili lang kay nating karnero, kuno mo'y atimano ni Pedro. Hasta usab mga karnero. Nya, kaduhag yun, litukan yan ang atiman na ang akong mga karnero, atiman na akong mga karnero. Ngayon, kaduha man itong pag-ingon ni Kristo niyang atiman na akong mga karnero, kaduha man lituka. Oh, katong niingon siya nga atiman na akong mga nating karnero, kas araman. Kay tulo man to, di ba? Una,
at imana Pedro ang akong mga nating karnero. Then sunod, at imana ako mga karnero. Then ikatulo, at imana ako mga karnero. Nganong kaduhaman ng mga karnero at timanon ko ng Pedro? Kay duhaman good kaklase ng mga hamtong sa pag, sa pagtuo. No? Oh, duha ka klase ang mga hamtong. Kay katong nating karnero, but po sabot, mga bata pas pagtuo. Tupabag-o pa. Nga ati dumalahon ko no, ati manon ni Pedro. Isip prime minister o executive minister. Unya, kay kanang mga bata pas pagtuo, dili man magpirming bata, muhamtong man na. And ini kahamtong, amo na daghan na kagnahibawan. Oh. Unya, tanaw na to sa kasaysayan, sa katiling ba ni Kristo nga, doon na may ordinahan anak. O muna nga, mabahin na dahil duha ang mga hamtong. Ordained, kanang mga, mga karnero, katauhan na ordinado, sama itong mga apostoles, dili man tanan na himong apostol. O muna, ingon nga, ang mga hamtong, mabahin na dahil duha. Ministerial o non-ministerial. Parehas na ko, dili man ko ordinado, dili man ko pari, dili man ko minister. So, apil ko sa mga pananglit kung daghan akong nahibawan sa atong Kristohanon nga pagtuo. Matawag ko nga na apil ko sa mga karnero nga o mga hamtong nga non-ministerial kay di man koordinado. Ang mga hamtong nga giordinahan atong mga pari mo to'y gitawag og ministerial. So muna ang hinungdan nga nung giduha ni Kristo ng pag-ingon nga to ni Pedro. Kung tinuod kang nahigugman ako, Pedro, at iba na ang akong mga karnero, at iba na ang akong mga karnero, kaduha na kay duha man kaklase ang mga karnero, ministerial o non-ministerial. Importante man gunang trabaho sa mga minister. Kay sila man yun na imuhukom o gun sa mga buhaton ya sa iglesia. Di man gun kay tanan may magbuot. Sama gun ya sa buhat 16:4. Nga nagkauyon og mga lagda ang mga apostol, then ila din gipatuman nga tus mga magtotoo. But pasabot, ang decision making himuon ras mga ministro. Oh, kon mga pari. Dili nang ministro ha nga gamagama lang ang mga pundok. Dili katong original gid nga mga ministro nga sumusunod sa mga apostol, nato mga obispo. Kana man gyud sila moy historical successor gyud sa mga apostol. Dili man ang mga kini mga ministro ron nga gama-gama ra na ilang posisyon, wala gyud na kadugtungan. Dili man nimo na masumpay sa mga apostoles, pero diri kas mga obispo sa Katoliko madugtong man gyud na dia ang ilang kana bang katungdanan sa mga apostol. Tagaamon na ko og example kato si Obispo Ignacio. Obispo Ignacio katong unag yung may gamit anang pulong Katoliko. O gali, sa libro ni Edward Taylor, gitawag pag yun na niya dito, si Obispo Ignacio mo ay nag-invento anang kanang descriptive name nga Katolika. At ulang iklaro ninyo ha, granting nga atong uyunan tong komentaryo ni Edward Taylor, no, sa kapare nga, si Obispo Ignacio mo ay nag-invento, mo'y nag-originate anang pulong Katoliko. Ano may yung kugranting kay sa ako kong pag-research na amang go'y posibilidad nga dili yun actually si Obispo Ignacio mo go'y nag-una na. Okay. Na amang go'y posibilidad nga gigamit-gamit na sa ubang nga mga Kristohanon sa mong panahon. Galing lang, wala'y record ba? Walang masulat, kay di mangguntanan po na sulat na record. Kanya sa research ni Edward Taylor, no, usa ka pare, ang iya among gud sila ing nabasa nga makaingon tang kinsay gaunang nagamit anang pulong Katoliko si Obispo man Ignacio mo nang sa libro ni Edward Taylor iyang giingon dito nga si Obispo Ignacio mo gyud nag-invento anang pulong Katoliko. So granting nga sakto si katong pare nga Edward Taylor nga si Obispo Ignacio gamay unang nakaunaan ng pulong Katoliko. Pero ang iyang giinbento ang termino. Pero dili ang buot ipasabot. Kay ang buot ipasabot, sa manday putpasabot anang Katoliko, makailapon. Buot pasabot nga ang tinuhuan ni Kristo ipakailaps ti buo kalibutan. Mo may buot pasabot anang Katoliko. So,
kanang buot ipasabot anang pulong Katoliko, dili kay si Obispo Ignacio may ga-invento anak, kundili wa pa na hisgutin ni Obispo Ignacio ng pulong Katoliko, naanas huna-huna sa Ginoo nga ang iyang iglesia ipalukop sa tibuo kalibutan. Di ba? Ipakatulika. Dili taganahan anang pulong Katolika, bisag tawagulan na ito universal. Kay mura man ibut pasabot anak. Yan, hinumdum po ko sa Marcos 11:17 nga nagingon ng Ginoo, di ba, ang akong balay pagtawgon kini og balay sa pag-ampo og alang sa tanang kanasuran. Mugilituk na naana na sunhona sa Ginoo nga gusto niya tawgon ang iyang balay. By the way, kining balay duha ambot pasabot, balay nga kanang building o templo ba, o mahimo pong sabton nga katawhan sa Dios kon iglesia. Asa man mabasa nada sa 1 Timoteo 3:15 nga ang balay sa Dios mao na ang iglesia sa Dios, o iglesia ni Kristo. Iglesia ni Kristong tinuod ha, dili to iglesia ni Kristong gitukod lang niadtong 1914. Sa iyon ramang guning magamit-gamit sa ngalan, kutloo ng Biblia, pero pagpamatuod na gali, di nakapamatuod. Tinuod man ang Iglesia ni Kristus Biblia, tinuod po ng Iglesia sa Diyos Biblia. Pero usar na kabuok ha, nga pundok, gitawag lang sa lain-laing pagtawag. Eh, basing maingon ng mga grupo ron nga, kami sakto mi, dating daan kay gitawag og Iglesia sa Diyos, tinuod lagi ng Iglesia sa Diyos sa Biblia. Pero kanang inyo di man na tinuod, kay dili man na kadtong naas Biblia, kay wahir man na inyo nga napong Iglesia ni Kristo, tinuod po ng Iglesia ni Kristus Biblia, pero dili nang natukod ni adtong 1914. Kay kanang Iglesia ni Kristus Biblia 33 AD natukod na dili 1914. Unya kanang Iglesia ni Kristus Biblia gitawag po og iglesia sa Dios, dili na duha ka lain-lain nga pundok, usara na gitawag lang sa lain-lain nga ngan. Sama ba ni Simon gitawag og Pedro? Dili man duha ka tawo si Simon og Pedro. Usara man si Saul gitawag pod og Pablo, dili man duha ka tawo si Saul og si Pablo. Si Jacob no sa daang kasabutan gitawag og Israel, dili man duha ka tawo si Jacob og Israel, usara man. Kana pong iglesia ni Kristus Biblia gitawag og iglesia sa Dios, dili na duha ka iglesia lain-lain, usara. Usara na kay ang gihinganlan og iglesia ni Kristo mao ra man putong iglesia sa Dios, og ang gitawag pud og iglesia sa Dios mao ra man putong iglesia ni Kristo. Parehas ba nako? Actually, tuluman ang akong katawagan. Gitawag ko og Silbert, gitawag po kog Bobby, gitawag po kog Veritas, pero dili man ko tulo ka tao. Usara man ko. Nga nung usara ko, kay ang gitawag og Bobby, maura man si Silbert. Ang gitawag po kog Veritas, maura man gihapon si Silbert. So dili tulo ka tao si Silbert, si Bobby og Veritas, usara. Nga kanang Iglesia ni Kristus Biblia, o iglesia sa Dios, gitawag na ni Obispo Ignacio og Katolika niadtong 107 AD to 110. Ato lang yun ang ibutang yun ng mga tuiga, kayo sa kay di kayta makatakdo mo nang to be sure 107 to 110 AD. Kanang 107 mga naunang bahin na sa ikaduhang siglo. Kaya ang unang siglo from 1 AD to 100 AD. So human anang 100 AD sugod na pugag 101 to 200 AD mon na ikaduhang siglo. So kanang 107 to 110 naana na sa unang bahin sa ikaduhang siglo. O ni anang mga tuiga, o ni anaraan ng tuiga from 17 to 110 AD. O nakita na ni Edward Taylor sa kapare nga ang nakasulat katong sulat ni Obispo Ignacio sa kung wa ko malimot sa Smyrnians ba to, kung wa ko malimot, nga gigamit na ni Obispo Ignacio ng pulong Katolika nga iyang gitawag sa Iglesia ni Kristo nga tinuod. But pasabot, gihinganlan ni Obispo Ignacio og Katolika nga matod pa ni Edward Taylor nga inbinto siya mo kunoy nag-inbinto anang pulong Katolika granting. Kay kana atong masabot nga ang gitawag og Katoliko ang Iglesia ni Kristo ra pod. So therefore kay gitawag man ni Obispo Ignacio ang Iglesia ni Kristo o Katoliko, sa ato pa, but ipasabot, usara ang Iglesia ni Kristo o Katoliko. Dili na lain-lain.
nakuha ninyong punto mga igsoon. Kay kanagong mga ministros Iglesia ni Cristo, ilamang lain-lainon mo nang malito taon, luoy kayong uban, malimbungan. Nagay ko'y parinti ana nga na nalimbungan po dana nila. Sa iluwa lang yun ko, tinood man. Kay napatuo man yung mga ministro nga kini ko nung Katoliko o Iglesia ni Cristo's Biblia, dili ko nung nausa, lain-lain. Nga, mao ko nung na kanang Iglesia ni Cristo ro ni Felix Manalo, pagkalayo aras kayo ana mga igsuon. Kanang Iglesia ni Cristo's Biblia, 33 AD nagsugod. Samtang kanang Iglesia ni Cristo, kanang kang Felix Manalo, 1914 nagsugod. Unsa aon gud pagkatinood ana? Oh, ang Iglesia ni Cristo's Biblia gitawag ni Obispo Ignacio niadtong 107 to 110 AD og Katoliko. Sa ato pa sa lagda sa maayong pangwinta pangisip usara di ay ang Iglesia ni Cristo Katoliko. Nya mingon sila nga ang anong inbintuhan pa man og ngalan Brad? Anong ilisdan man ang ngalan ni Cristo? Dili na siya pag-ilis ang ngalan ni Cristo. Kay kanaagong Iglesia ni Cristo kanang katawagan nga ingon ana, gitawag nato na siya og personal name of the church o personal nga katawagan. Kay ngano man gihisgutan ang ngalan sa founder. Oh, nganong ingon si Pablo sa Roma 16:16 Iglesia ni Cristo. Iyang gihisgutan sa pagtawag sa iglesia sa ngan sa kinsay gatukod mo nang ingon sa Iglesia ni Cristo. Sa to pa personal nga katawagan. Personal name of the church. Pero kanang iglesia nga gitukod ni Kristo, dili kay personal name ra ang pwedeng gamiton ana. Si Pablo ra po'y gasulti. Kay sa example, diya sa 1 Corinto 14:33, kanang iglesia ni Kristo, gitawag po na ni Pablo o iglesia sa mga santos. O churches of the saints o church of the saint. O iglesia sa mga banal o mga santos. So sa ato pa, ang iglesia di ay pwede pong tawgon sa iyang kung unsa iyang kinaiya. O nga nung gitawag man ni Pablo o iglesia sa mga balaan, tungod kay kining iglesia ha, gitawag ang mga sakop ani nga mahimong balaan. Sa ato pa, ang iglesia di ay ni Kristo, nga kanang naas Biblia, pwede na tawgon sa laing pagtawag. Nga gamiton kanang gitawag na itong descriptive. O kanang pangalan nga naghulagway unsang iglesia. Oh, mao na nga sa ato pa kadtong gihimo ni Obispo Ignacio nga gitawag niya Katoliko, mura ra po giawat niya ba ang kinaiya ni Pablo? Oh. Ayuhan ninyo og sabot mga igsoon. Oh, ayuhan ninyo og sabot nga kung gitawag ni Obispo Ignacio og Katoliko ang Iglesia ni Cristo, ang posibleng gihimo niyang basihanan ana si Pablo ra po ngano man? Kaya ang iglesia ni Kristo gitawag man pod ni Pablo og lain nga katawagan kanang nasa 1 Corinto 14:33 gitawag niya iglesia sa mga santos o iglesia sa mga balaan. Karon kay gitawag man niya og iglesia sa mga santos both by pasabot giilisa ni Pablo og anga ni Kristo og santos. Dili oy mga igsoon, kay mo mangun na argumento sa mga ministro. Kaya ang iglesia ni Kristo kuno gitawag man ni Obispo Ignacio og Katoliko, but posabot giilisan ang ngalan ni Kristo. Dili dili mga igsoon, kay kanang Katoliko dili na name of person. Adjective na. Munay gitawag nato og descriptive name. Kay ang iglesia gud pwede tawgon sa iyang kinaiya o descriptive. O ang unang mihimo ana dili si Obispo Ignacio, si Pablo mismo. Oh, gitawag niya iglesia sa mga santos kina iglesia ni Kristo. Pero usara ang iglesia ni Kristo o iglesia sa mga santos. Kaya ang gitawag o iglesia sa mga santos, ang iglesia ni Kristo raman po. Sama nga si Simon, gitawag o Pedro, dili duha. Managkalahi si Simon o Pedro, usara. Si Saul, gitawag o Pablo, dili duha. Nga managlahing tao, si Saul o Pablo, usara. Kay ang iglesia ni Kristo gitawag man og Katoliko ni Obispo Ignacio, therefore usara ang iglesia ni Kristo og Katoliko. Nyag mangutan nata nga giilisan ba ang ngalan ni Kristo? Wala. Kay wala man ilisi sa Katoliko ang ngalan ni Kristo. Kristo ra man ginagapon, Hesu Kristo. Wa man na ilisi og Hesu Katoliko. Magkatawa lang guwani may igsoon. Kay ngano mo mong gunay gihimo nilang argumento nga nganong gibiyaan nilang Katoliko, kay kana kuno iglesia ni Kristo nga ngalan giilisan og Katoliko, dili man tawo na pag-ilis. Kay kanang
termino nga Katoliko dili man na name of person, adjective man na. Gigamit lang as a katawagan. Kay dili man daotan kung gamito na sa pagtawag. Samas gihimo ni Pablo diya sa 1 Corinto 14:33 nga ang iglesia ni Kristo gitawag niya iglesia sa mga banal o iglesia sa mga santos, buot by pasabot giilisa ni Pablo og ang ni Kristo og mga santos. Dili kay kanang pagtawag niya iglesia sa mga santos, buot pasabot ang iglesia ni Kristo ang mga sakop gitawag sa pagkasantos. Kinaiya sa mga mahimong sakop ani nga mga santos. Bitawang simbahang Katoliko mo deklarar mga santos kay gitawag yun ng mga membro sa kasantos ng mga kanonisasyon, di ba? Ano, mao na kay kung sakto ang argumento sa mga ministro nga kung mo gitawag og Katoliko ang iglesia ni Kristo, moingon na din sila giilisa ng ngalan ni Kristo. Sama rapod nga giingnan nila si Pablo nga, Pablo, nasayup ka kay imo mang gitawag og iglesia sa mga santos, but pasabot giilisan din mo ang ngalan ni Kristo og santos. Wala oy. Dayon, napagali mo uban, moingon nga. Napagali uban, moingon mga igsuon nga. Napay uban, moingon nga. Tungod kay si Obispo Ignacio may unang migawi migamit o nag-invento anang pulong Katoliko, but pasabot, kana din Katoliko, dito na nagsugod ni Obispo Ignacio. Yan itong 17 nga to 110. But by pasabot nga, kanangalan o termino nga Katoliko, mo'y nakapatungha, mo'y kos, mo'y nakapasugod sa grupo o Iglesia Katolika. Ito pa, ang nagtukod anang Iglesia Katolika, si Obispo Ignacio, kaysa may unang migamit anang pulong Katoliko, tuo mo ana igsoon? Dili oy. Kay mulutaw man nga ang ngalan diay nga Katoliko mo ay nakapatungha sa pundok. Dili oy. Unsa may atong basihanan ana? Kay sama anang bata. Ang bata dili kay ang iyang ngalan pagkahimugsok niya gianak siya sa iyang inahan nga maupoy pagtungha sa iyang ngalan. Oh, ang bata o ang iyang ngalan dili gadungan. Mahimong naana ang bata, awahin na ang ngalan. Dayon sa diyang hinganlan na siya, panlitan ang bata nga natawo, nganlan siya og ingnon ta lang Roman o di ba ka Paulino. Karon kay gihinganlan siya Paulino, mao bay pagkatungha niya sa iyang pagkabata, no? Dili oy. Ang ngalan awahi kaysa pagka panganak sa bata. Dili kay ang ngalan mo'y nakapatungha sa bata. Mausab na, kanang pulong Katoliko nga gigamitan ni Obispo Ignacio og pulong Katoliko, dili kay pagtawag niya Katoliko, dito pa niya itong higayuna natungha kining pundok ng Katoliko, dili. Kay naanang daan ang pundok, awahi lang siya gitawag og kinibang Katoliko. Oh. Yeah. Gani, napatoy usa ka teologong Katoliko nga, gani, kung atong sabton, katong gihimo ni Obispo Ignacio, usa lang to ka fulfillment o katumanan sa gusto ni Kristo nga mahitabo sa iyang iglesia. Ang gusto ni Kristo God, nga ang iyang balay kon iglesia, taugon og balay sa pag-ampo og alang sa tanang kanasuran. So mo nay kanabang nalitok gyud nga mga pulong ni Kristo nga gusto niyang itawag sa iyang balay kon iglesia. By the way, asa gayto mabasa nga kanang balay nagpasabot og iglesia naa sa 1 Timoteo 3:15 nga ang balay gigamit ng terminong balay sa pagpasabot sa iglesia. Ako lang nang giapil ninyo mga igsoon kay basin mo ingon ng uban ba nga kanang Marcos 11:17 ang balay diha gipasabot ang templo. Tinuod na kay mao man na agkadtong templo nga gihimong merkado sa mga tao then nasuko ang Ginoo kay nganong gihimo nilang murag merkado unang niingon ang Ginoo nga di ba nasulat naman na nga ang balay sa Dios o my house shall be called of all nations pero inyo mang gihimo og sama sa taguanan sa mga kawatan
O, tinood na nga kanang balay diya sa Marcos 11:17, ang literal yun nga gitumbok diya, katong balay alampuanan nga gihimo nilang merkado. Pero ato na siyang gigamit nga example, di man daw tan mahimog example. O nga, na ay implication po na nganong ang iglesyang gitukod ni Kristo gitawag na ron sa kanang iyang descriptive kinaiya nga pagkamulukop sa tibuok kalibutan. Okay, kung maghiskot gupta pagtawag-tawag sa iglesia, kung imong si Pablo may imong pangutanon, dili usara kakatawagan iyang gigamit sa pagtawag sa iglesia. Tanawar God, kung si Pablo may maghingalan sa iglesia, lain-lain. Ang tawag niya ni Iglesia ni Kristo, Roma 16:16. Buhat 20:28, salam sa version, Iglesia ni Kristo. Pero sa laing hubad po, King James, Iglesia sa Diyos. Dayon, gitawag po niya Iglesia sa mga hintil, kaya na ay hintil nga nakabig. Gitawag niya Iglesia sa mga santos, na sa 1 Corinto 14:33. Iglesia sa Epeso, kaya na ay mga nakabig po sa Epeso. Iglesia sa Antioquia, kaya na po yung mga nakabig sa Antioquia. Tesalonica, Iglesia sa Tesalonica. So kung si Pablo gani mo'y maghingalan, mugamit siya personal name, Iglesia ni Cristo, mugamit po siya og kanang gitawag og descriptive name. Kana bang katawagan nga naghulagway unsang iglesia? Samas giingon ni lagi niya ni Pablo, Iglesia sa mga santos. So kung si Pablo mo'y imong kanang basihan, lain-lain ang iyang pagtawag sa usara ka iglesia. Murabag ako ba nga ako usara man ko, pero gitawag kog Bobby, gitawag kog Silbert, gitawag po kog Veritas, pero usara ko. So mauna si Pablo. Nga kung si Pablo may mong pangutan-on, lain-lain ang iyang tawag sa iglesyang usara gitukod ni Kristo. Pero kung si Kristo gyud mo imong basihan, kana mo yung kangabi, kana yung mas kwapo nga itawag na to sa iglesia, na kana yung nagagikan gusba ba sa Ginoo. O na, kung katuliko may mong pangutanon, mudagan tas Marcos 11:17. O kaya naaman niya Marcos 11:17, gilitok ni Kristo ang gusto niyang itawag sa iyang balay. Yan yun siya, di ba? Ang akong balay, ang balay sa Diyos, nasulat naman na. Nga pagahinganlan kini, pagatawgon kinig balay sa pag-ampo o alang sa tanang kanasuran, unsa man ang alang sa tanang kanasuran kung ato nang i-shortcut, imubo. O, di ba? Universal? Nya, unsa man ang universal? Dagan ka nito sa Grolier Encyclopedia. Katulik ka man na. Kombinasyon sa Grego kinat sila. Nga, buot ipasabot. Nga kana diing gihimo ni Obispo Ignacio ni adtong 107 to 110 AD, nga siya mo'y unang migamit anang pulong katoliko, nahitabo to para matuman ang gustos Ginoo gyud kanang gikan gyus babas tong Ginoo kay katong iglesia sa Dios, iglesia ni Kristo, iglesia sa mga hintil, iglesia sa mga santos, kuan man to pulong man to ni Pablo. Pero kung mangutana ka nga kanang gikan gyus baba ni Kristo, unsa man gusto niyang itawag sa iyang iglesia? Oh, di ba mo niya katolik ni siya nga panudlo. Kanang gikan gyud sa ato gyung master, di ba atong master si Kristo man? Oh, di ba Kristiyano man ka ta? So kung Kristiyano ta, palabihon nato ang usak ka tingog, usak ka pamulong nga nagagikan gyud kanang direktamente sa atong master nga si Kristo. Kay Christians man ta, so dapat ang atong priority gyud nga mga pulong kadtog yung gikan gyud mismo ni Kristo. O sa gikan gyud ba ni Kristo, mga igsoon, unsa man gusto ni Kristong itawag sa iyang iglesia? Sa iyang balay. Okay, kanang balay lagi, nagpusabot mo ng iglesia sa 1 Timoteo 3:15. O muna, pagtaugon kini og balay sa pag-ampo og alang sa tanang kanasuran. Alang sa tanang kanasuran, but pasabot universal sa ato pa-katolika. Yeah, basig mo ingon ta nga nung hubaron man beritas, ukira ng universal, ayaw lang ng katolika. Kaya nga no, dautan ba di ay kung atong hubaron? Kinsa may mo ingon nato bi nga daotan sala kung atong i-translate. Kung sala nang mag-translate, dili ta mo gamit og Bibliyang Bisaya. Dili ta mo gamit og Bibliyang in English kay mga translation man eh. Wala ra bagay mabasa sa Biblia nga gamit mo translation nga Bisaya, gamit mo translation nga Tagalog, gamit mo in English. Na wala biya giingon. So wala ta did is Ginoo i-translate. Basta importante unsay kahulugan. Unsa may kahulugan anang pulong katolika, lukops tibuok kalibutan. O mo man ay gusto ni Kristo nga itawag sa iyang kapunungan.
Nakahibolo mo mga igsoon nga nung gitawag gusto siya anang pulong universal kung Catholic? O mo ni ron hinungdan. Naadiri ang ilhanan, dakong ilhanan sa grupo niya nga Kristiyano o sa grupo po sa mga Hudiyo sa una. Naadiri ang dakong kalainan, usa na ning kining sabat nga. Sa una, ang sabat sa mga Hudiyo na tunungtog ikapitog adlaw si Mana. Ang sabat po sa mga Kristuhanon, ikapito gyapon kayo, sugod mas Lunes, ang ikapito, Domingo, muna gitawag na ito Christian Sabat, pero ang term na gigamit ani Lord's Day. O muna ilhanan sa grupo ni Kristo, Lord's Day, ikapito, kung sugod ka Lunes, niya, ang ilhanan po sa kanang daan, katong ilang igpapahulay, ikapito nga adlaw semana. O niya, nasa Hebruhanon 4:8 nga naghisgot maglaeng adlaw sa pahulay una nga duol gyud mo takto gyud nga kining pahulay nga adlaw sa Ginoo kining unang adlaw semana mo ni ilhanan sa mga Kristiyanos unya mudagan pug kadiri sa pagtawag og Katolika mao pud ni dakong usa sa ilhanan sa iglesyang gitukod ni Kristo nga kini nganong gusto ang atong Ginoo nga tawagon ni Katolika para makita gyud ang iyang dako kaayong timailhan nganuman inani mong gunamang igsoon nganuman nga kadtong tinuhuan sa mga Hudiyo gitawag tog Jewish religion nganong gitawag man tog tinuhuan sa mga Hudiyo e katong ilang kubinan para rato nila lahi itong kubinant, Mosaic kubinant, lahi po ning kining kang Kristo. Kaya kung imong tanaw ng sulat ni Pablo sa Colossus 2:14 at 2:17, iya biyang gipalahi itong mga sugo-sugo lang nga way labot sa napulo kasugo, katong kalanon, katong mga seremonyalo, iya biyang gipalahi na. Dahil niyon siya nga, diri sa Kristyanismo, mupokus na ta sa Iglesia, sa lawas ni Kristo. So kung unsay gihiusahan sa Iglesia, diha ta mo mutuo, diha ta maobligar na kung tanaw na to diri sa bagong tugon ang gihiusahan ka namang unang adlaw semana. Ayuhan ra gud ninyo og tuon ng Biblia mga igsoon. Di ba ang mga tinun-an magtigom gali Domingo gina. Wa lang nila nganlay igpapahulay pero ang ilang buhat nagpasabot nga nagpahulay sila. Oh, katong pagkabanhaw ni Kristo mo pakita siya. Kung ang alang sa mga Kristiyanos, espesyal nga adlaw, kung Sabado pa, di, sa Sabado unta magpakita ang Ginoo. Parang automatic din nga magtigom sila. Dili man, Domingo man. Nawa, basahan ninyo sa San Juan 20:19. Dayan, pagkasunod Domingo po, tigyod Sabado. Sunod Domingo na, buhat, Juan 20:19 man tong, itong pagkabanaw ni Kristo, nipakita siya. Oh, Domingo. Dayan, pagkasunod Domingo, gihapon, nana sa Juan 20:26, ganaan naging Tomas, Domingo. O katong Pentecostes, Domingo. Pagatong pagsaka, Ascension ni Jesus Christ, no? Domingo. Poros yung Domingo, katong pagkabanaw ni Kristo, mga tinunan, magkatigom yung Domingo. Pero katong ipapahulay sa mga Hudiyo, muapil po sila para makasangyaw sila. Pero dili nabot po sabot sa barista rin sila kung muapil sila, no? Gani, magdibati pa mga gani, no? Parasbana nung gibuhat na tus plaza matag Sabado. Ang kitang mga Katoliko nga mga depensor makigdebate ta nang mga Sabadista diha sulo. O dili man ta Sabadista kung magsangyaw ta diha Sabado. Dili da mga igsoon. So mo na ilhanan. Dayon usa sa dakong ilhanan kining pagtawag og universal. Kay mo ni no matud pa sa usa ka kana bang teologo nga Katoliko. Ngano kuno nga usa sa dakong gani gitawag ni sa nalimot ko sa tong bersikulo nga mao ni ang ngalan kanang gisgutan gali lahi nga ngalan. Okay ngano na ay lahi nga ngalan nga awahin na ni magamit nga gisabot na to ni mao ning Katoliko. Kay mao mong guni gusto ni Kristo nga identifying mark sa iyang iglesia para mapalahi ang iyang grupo ikumpara sa Jewish religion. Kaya ang Jewish religion, mubitaw itong gitawag og Jewish kay para sa mga Hudiyo. Pero sa tinuhuan ni Kristo, dili lang kay para sa mga Hudiyo, kundili para gustan ng tao. Para sa tibuok kalibutan ang kapunungan ni Kristo, dili kay para sa mga Hudiyo. Mo nang gusto ni Kristo, taugun anang kinaiyaha. Ang pagka para sa tibuok kalibutan.
mao na mga igsuon nga kadtong gihimo ni Obispo Ignacio nga siya may unang nigamit alang pulong Katoliko para matuman ang gustos Ginoo. Ngaon sa to'y gustos Ginoo, di ba nasulat man na nga ang akong balay pagahinganlan kini, pagatawgon kinig balay sa pagampo o alang sa tanang kanasuran. Unsa man ang alang sa tanang kanasuran, mga igsuon? Unsa sa in English, universal. Sa kombinasyon, si Grego, ginat sila, Katolika. Sa ato pa, ang gihimo ni Obispo Ignacio, dili to pag-usob sa kamatuuran, dili to pag-yataks kamatuuran, ang gihimo ni Obispo Ignacio para matuman ang gustos Ginoo. Ngaon sa, nga paghingalan kinig universal kun Katolika. Asa mabasa, Marcos 11:17. Isa pa, matod pa sa usapod katiyologong katuligan siya nga, kung tinuod tang maalamon, kinsa may atong tuhuan? Ang usa ka tawo nga nakita gyud sanaong, nakita gyud personal ang usa ka apostol? O ang usa ka tawo nga wala gani kakita personal sa mga apostol? Sa may akong buti pasabot, nga no mutuo man ta ni Felix Manalo? Kay nga no, na istorya niya, nahimo ba siyang direktamenteng tinun-an ni San Juan o kinsa mga apostol? At tuta ni Ellen White, kay nga no, na hinabi ba niya si Pedro ba o si Juan? Wala. O kitang Katoliko, palabiho na to nga mutuota ni Obispo Ignacio. Nga naman, kay tinun-an yun siyang usa ka apostol nga si San Juan. Basahan ninyo sa history mga igsoon mo nang ako, mo-advise ko ninyo, ay magsalig og Biblia lang. Kaya Biblia lang, makulangan yun taon na itong mahibawaan. Kaya wala rabag yun gisulti niya tanan sa Biblia. Ang history sa Christianity. Wala gitugan niya. Si Juan ba'y pasulti yun? Sa gibuhat lang ni Kristo, dili kuno tanan na sulat. O na yan sa Juan 21-25, sa may gingon niya diha, nga ang gibuhat kuno ni Kristo, kung sulaton pa kuno, nagtuo siyang tibo kalibutan, di gali pa ego kasudlan sa mga sinulat. Na hyperbolic noon nga pagka-istorya, no? Ngayon sa man itong gibuhat ni Kristo, panudlo o pagmilagro. Kaya posible dahil na siya gitudlo, nga wa na diha litra po litra sa Biblia. O nga, naanas apostolic tradisyon, katulik ko rin kabaluan na, kaya mo may karaan. Nga, magsalig kag Biblia, ay insigyo ka, incomplete Christianity yun imong labas, anak. Ako bitaw, hapit man po ko ma-incomplete Christianity sa una, kaya hapit man yun ako ni bulagay ng katulik ko, murabag nagbulag o asawa. Apit gina ko ni bulagay ng tuloy ko sa una. Salamat lang kuwa mo tugot ang Ginoo. Naagi naka-enlighten ako. Naay nakapasabot na ako. Muna ako wa ko mudayo nung balin. Mga igsoon, katong Council of Laodicea nga transferred, dili buti pasabot ato nga dito nagsugod kanang pag-obserbar og Domingo sa Council of Laodicea. Kundili, formal to nga deklarasyon. Kinaamang ko yung mga Hudiyo nga nagsupak-supak gods pagtulunan sa Katoliko nga nganong Domingo na. Ang tawag ni Adlaus Ginoo. So to pa, formal declaration tong pag-transfer sa Council of Laodicea. Pero dili, buot pa sabton nga dito nagsugod. Kay ako naman yung naisgutan sa miyagi nga ang mga tinunan magtigom yung Domingo. O din, mga sa sunod Domingo pohon mga igsoon, kung makaprogram ta, tugot gyapon ng Ginoo, pamasahon na ko tong history nga ng ikaduha, ikatulong siglo, ikaupat, kinsa itong mga Kristiyano nga nagtestimonyo anang Domingo. Para mahumanan ni nato, kay wapag yun ta mahuman. Mga igsoon, pasensya na ha. Okay, mga igsoon, sanglit, wala naman tayo yung panahon. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, kini na lamang inyong ubus nga alagad sa mong tulumanon ang kahayag sa pagtuong Katoliko.
Shelbert Dondoyano Senior alias Veritas, kauban sa ato mga igsuon sa Pikas Lawak, Dani Lourd og Tax Ilumba. Hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras og istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Platyo mo nationwide.